Agad lang, Chef. Sige boss, agad lang boss. Okay. Asa man ka boss? Asa man ka? Balik ko sulod, Chef. Dili na lagi ka kasulod. Nga na, Chef, nga dito kung gikan sa sulod, Chef. Dili na jud ka kasulod lagi. Nga no, gani, nga dito naman kung gikan sa sulod. Dira imong gamit to. Gatag sa imong asawa. Di na ko nang kapabalikon. Oy. Asaman mo. Ano man di, boss? Kabalo ba mo sa protocol na to karon? Bawal mag-sweet-sweet. Bawal mag-bagbay. Para na yung gibuhat karon, no? Asa bang social distancing, ana? Dili man mi sweet, boss. Yung anong sweet nung kayo mo? Tanawa, oh, buta man ni akong kauban. Boss. Marika. Ikaw, bago man ka dere. So, isip mga frontliners, dapat always tang active. Dapat di magdoka-doka. Ha? Kay kuyaw na karon diri napita. Daghan na kayong na-positive. Sunod ra gid nako nga always nga nagsigang mata. 24 hours, 24/7. 7-11. Sige, Chef. Sige. Tip. Oh, naon sa man ka? Nagsasaw ka diya, Chip, eh. Okay, gaan akong tiyan, Chip. Ah, sige. Balik tayo na. Ah, sige, Chip. Oh. For social distancing. Ang face mo. Tip. Nalagi nakasunod sa wala may face mask, Tip. Dapat masunod ka sa protocol. Di ba naingon ka nga kung may adtik, way tulganay. 24 oras. Nakaman lagi nakasunod lagi. Way face mask. Way social distancing. Tip. Yeah. Miss, asa man ka? Sunod, Chip. Dili na ka pwede masulod. Ano man, Chip? Naram dira akong balik ko. Dili ka pwede masulod. Need pati ka iba check up before ka masulod. Kaya nga naman, Chip. Pauli naman ko, Chip. Di gani ka pwede masulod, dapat iba check up sa tikadaan. Kay basig na kay gidala ka didliboy pan diha. Kay tayo imong asawa sa sulod, na ikauban babay. So basig imong madunggaban. Asa man ka? Magawas ko, Chip. Mag-grocery ko. Kabalo ba ka sa protocol to karon? Dapat mugawas kag mosulod, naka-face shield, naka-face mask, ug labaw sa tanan, quarantine pass. Asa man quarantine pass? Hala, wala ra ba, Chip? Na. Mubalik ka sa barangay, maglukat kag quarantine pass adto. Oh, sige, Chip. Balik ko sa barangay para makalukat ko quarantine pass. O, Piet, asa man ka? Mato sa barangay, Chip. Maglukat og quarantine pass. Di na ka pwede kasulod. Tingnan naman, Chip. Wala kay quarantine pass. Ima, awa ikaw lagi na. Kumusta naman ka? Basta mga uli. Ano kaya? Oh, ngayon noon. Di ba ikaw si Jeric? Ha? Di man ako si Jeric good. Okay, Ray. Di masarap ko si Ima.
Pwede, Chip. Chip, pagawas ka, Chip. Di ko pwede gagawas. Nga naman, nakay quarantine pass. Nakay facial. Nakay face mask. So, di ko pwede gagawas lagi. Nga naman, tanawar ko dahil mo gusto ko. Pakuha man lang ka. Puro ka, pagilis. Chip, hindi ko magawa? Oo, sige, sige, boss. Eh, salamat, Chip. Asa man ka? Ano ko, Chip? Dili lang ka pwede ka sulod. Nga naman, Chip. Dili lang ka pwede ka sulod. Hindi mo ko kipagawas ganyan nga. Karon dili na ko nung pasudlon. Nana ka nga, pwede ra ka agawas. Pero, wala ko mingon nga, pwede ka kasulod. Asa mo ka? Hindi na pwede mo gawas. Lagda ng barangay. Di man ko magawas, Chip. Maturang ko sa mga amiga. Nara ko yung chismis. O ba? Ang mas maayo na, pareha lang mong amiga. Arin mo sa kutubangan mag-chismis. Kaya nga nangaraman sa mga tubangan, Chip. Arin lagi sa mga tubangan para po makabalo ko unsa inyong mga chismis. Uy, asa man ka? Asa man ka? Hindi na ka pwede masulod. Kaya nga naman, Chip, nga dram ko gikan sa sulod. Hindi na ka pwede kasulod. Anong dili naman ko kasud, Chip, nga sa imuha pa mga ko nangabang. Mao na hindi na ka pwede kasulod. Kaliman na ka buwan may bayad. Dito naman. Wow. Sir, di kita sir. Sige, sir. Sir. Mga sir. Cip, cip, cip. Unsa man? Ano lang ko naman si tahon? Ang panig lang ka lakaw, Dre. Imong gi... Igas naman pusil-pusil. Nakakuha. Nga ng kapitan, yun lang nga si tahon. Ilikoy naman daw ka. Ilikoy naman daw ka. Ilikoy naman daw ka. What's up mga kacho? So shoutout din nila ni Reven Torres, James Aldrin Ojong, ni Roy Josephson, Ria May Lima, Mika Charm Ogay and her baby Trinity, Chai Alpha Vlog, Charlie Hilig, Neselene Osabel, og ni Pelepski Romano Varsky. Yeah. Og shoutout kang Jamaica Almanzar. And shout out kay Ima di sa Kabinto, kay Small Yes, Gisami Sumabong, and especially ito, Joseph Canales. Shout out kay Nali Zabala, Jemari Zabala. Shout out din sa Destacamento family, Buttersal family, Dionis family, Doyag family, What's up mga kacho? It's nice. It's nice. Tama, no? Shoutout lang ni Grace Radam, then kang Gerald Montes Claros. Ilan pong vote si Diyos? So,
shoutout ko sa Baterna family ug sa Dumagit family. Ug shoutout din sa among pinakagwapa, pinaka-active ug pinaka-pinangga namong kapitan nga si Honorable Raul Tata Remolta. So shoutout sa mga tat. Okay sa itong mga bago nga nakita sa mga video. So don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, kina to ganahan og pa-shoutout, just comment #Bisayan #Bisayan Medyo. Wow!